Purihin ang Panginoon, umawit ng kagalakan, at tugtugin ang gitara at ang kaaya-ayang lira. Ipaninyo ang trumpeta. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo, manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Mga igsuon, padayon tang magampo alang sa pagkahunong o pagkasulbad nining atong giantos karon nga pandemic. Padayon sa tang magampo o magpasalamat sa Ginoo sa atong mga nadawat nga mga grasya pinaagi sa atong mga benefactors o mga donors nga unta hatagan sad sila sa ilang gikinahanglan karon. Atong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadonon ta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga makagagahom og walay katapusan, mandui ang among mga buhat aron makapahimuot kanimo og himua nga magdaghan ang mga maayong buhat diha sa ngalan sa imong hinigugmang anak, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa sulat ngadto sa mga Hebreo. Ang matagpari nga Hodeo nagtuman sa iyang pag-alagad adlaw-adlaw ug nagsubli-subli paghalad sa samang mga sakripisyo. Apan kining mga sakripisyuha dili gayud makawagtang sa mga sala. Apan si Kristo naghalad og usa ka sakripisyo alang sa mga sala, usa ka maayong halad hangtod sa kahangturan, ug unya milingkod siya sa tuo sa Dios. Didto naghulat siya karon hangtod nga ang iyang mga kaaway himuon sa Dios nga tumbanan sa iyang mga tiil. Busa pinaagi sa sakripisyo, gihingpit niya hangtod sa kahangturan kadtong nahinlo na sa sala. Kay nagmatuod usab kanato ang Espiritu Santo. Una sa tanan, nag-ingon siya, mao kini ang kasabutan nga akong himuon kanila, human ni adtong mga adlawa, nag-ingon ang Ginoo. Ibutang ko ang akong mga balaod diha sa ilang mga kasing-kasing, ug isulat ko kini sa ilang mga huna-huna. Unya miingon siya, dili ko na hinumduman ang ilang mga sala ug daotang mga buhat. Human kini mapasaylo, wala na kinhanglana ang halad aron pagwagtang sa mga sala. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Salmo responsorio. Ikaw, pari, sa kahangturan sa laray ni Melkisedek. Ikaw, pari, sa kahangturan sa laray ni Melkisedek. Ang Ginoo nag-ingon sa akong Ginoo. Lingkod sa akong tuo, hangtod
akong himuon ang imong mga kaaway nga tumbanan sa imong mga tiil. Ikaw, pari, sa kahangturan, sa laray ni Melkisedek. Ang sitro sa imong gahom, ibakyaw sa Ginoo gikan sa Siyon. Paghari diha sa tiliwala sa imong mga kaaway. Ikaw, pari, sa kahangturan, sa laray ni Melkisedek. Imo ang harianong gahom sa adlaw sa imong pagkatao, diha sa balaan nga kasanag. Sa wala pa ang kabugason sama sa yamog, gianak ko ikaw. Ikaw, pari, sa kahangturan, sa laray ni Melkisedek. Ang Ginoo nanumpa ug dili siya magbasol. Ikaw, pari, sa kahangturan, sumala sa laray ni Melkisedek. Ikaw, pari, sa kahangturan, sa laray ni Melkisedek. Alleluia, alleluia, kami ay gawin mong daan ng iyong pag-ibig, kapayapaan at katarungan. Alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Mayaon ikaw, Ginoo. Usa ka higayon ni ana si Jesus nanudlo didto sa daplin sa lanaw sa Galilea. Hilabihan kadaghan sa mga tawo nga mialirong kaniya ug tungod niini misakay si Jesus sa usa ka sakayan ug milingkod samtang ang katawhan nagbarog didto sa lapyahan. Nagtudlo siya kanila sa daghang mga butang pinaagi sa mga sambingay. Kini usa sa iyang gitudlo kanila. Pamati kamo. May usa ka tawo nga miadto sa uma aron pagpugas. Samtang nagsabod siya, may mga binhi nga nahulog sa daplin sa agianan ug miabot ang mga langgam ug gipanuka kini. Ang ubang binhi nahulog sa yuta nga batuon ug tungod kay mabaw raman ang yuta niini, dali ra kining miturok. Apan sa dihang nainitan na kini pag-ayo sa adlaw, nalaos kini, nalaya. Ang ubang binhi nahulog sa dapit sa mga sampinit. Unya mitubo ang mga sampinit ug milumos sa mga tanom. Tungod niini wala sila makapanguhay. Apan may mga binhi nga nahulog sa maayong yuta ug miturok, mitubo ug nanguhay. May nanguhay ug tagkatluan, ang uban tagkanuman ug ang uban taggatos. Ug unya miingon si Jesus, kun duna kamoy dalunggan, pamati kamo. Sa nag-inusara na si Jesus, pipila niadtong nakabati sa iyang pagpanudlo, miduol kaniya uban sa napulog duha katinun-an ug mihangyo kaniya paghatag og katin-awan niadtong mga sambingay. Si Jesus mitubag, gipadayag na sa Dios kaninyo ang mga tinago sa iyang gingharian. Apan alang sa uban ang kamatuoran gipadayag pinaagi sa mga sambingay aron bisan pa sila magtan-aw dili sila makakita ug bisag mamati sila dili sila makasabot, kay tingali unyag mamalik sila sa Dios ug pasayloon niya sila. Unya nangutana si Jesus kanila, wala ba kamo makasabot sa sambingay? Nanunsaon man ninyo pagkasabot sa ubang sambingay? Ang gisabod sa magpupugas mao ang mensahe sa Dios. Usahay ang mensahe mahulog sa agianan. Kining mga tawhana makadungog niini, apan sa pagkadungog nila niini moabot si Satanas og musakmit
sa mensahe nga gipugas diha kanila. Ang ubang tao sama sa mga binhi nga mahulog sa yutang batuon. Sa pagkadungog nila sa mensahe, mudawat dayon sila niini sa dakong kahinangop. Apan dili kini makagamot diha kanila, busa dili sila mopadayon. Tungod niini, pag-abot sa mga kalisdanan o mga paglutos tungod sa mensahe, mubiya sila dayon. Ang uban usab nga mga tao sama sa binhi nga gipugas sa dapit sa mga sampinit, mao kini sila ang makadungog sa mensahe, apan ang mga kabalaka niining kinabuhia, ang gugma sa bahandi ug ang nagkalain-laing matang sa mga pangandoy muaong ug mulumos sa mensahe, busa dili sila makapamunga. Apan ang ubang mga tao sama sa mga binhi nga gipugas sa maayong yuta, makadungog sila sa mensahe, mudawat niini og mamunga. Ang uban tagkatluan, ang uban tagkanuman, ug ang uban taggatos. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dahil ikaw, Kristo. Sa pagpamati ninyo sa taas-taas nato ron nagibasa, unsa may inyong gibati? Gikapoy? Kapoy barog, no? May gani kay igo ra mong nagbarog pero wa mo nagbasa. Ako nagbarog, nagbasa, sumpayan pag yung laing barog. Mao na. Usahay kining atong attitude, ang atong kinaiya, mao ni siya ang babag sa paglambo, pagtubo sa mensahis Ginoo. Nya unsa man upat man ni ka klases yuta din hinggisgutan, asa man mo adto na sakop, naa mo sa kadtong agianan, naa sa batuon, naa sa sampinitan, o naa sa maayong yuta. Kay naghisgot masisos din pag-explain niya, mao man din ang klasis mga tao nga naminaw sa mensahe sa Dios. Sama ni karon, nanimbata, dinhi o kanang naas online. Pero lain-lain taog kinaiya, lain-lain taog batasan ngadto sa relasyon sa pulong sa Ginoo. Ni aroy ni simba dinhi nga basta lang naa siya. Pero wa na siya hunahuna nga musabot, mudawat sa mensahe. Naasay ni aron dinhi nga daghan kay mga kondisyon siyang kinabuhi. Niasay niya dinhi daghan kay kabalaka siyang kinabuhi. Nya niasay niya dinhi nga ganahan kay siya nga magsigi og pabinaw kay gusto niya nga praktison. So sa unang pagbasa miingon diri nga ang atong bag-ong pari nga mao si Jesus, kausara siya mihalad sa iyang halad, wa na siya magbalik-balik. Nya katong maong halad mautoy nagpapas sa tanang sala, hasta sa sala nga panulundon. Nya unsa maning maong halad? Ang iyang pagpakamatay, ang iyang pagpaagas sa iyang dugo. Nya kadto kunong mga tao nga mo makighiusa niya, mawa sa dangilang sala, di na gyud kuno hinumduman sa Ginoo, mo nang di na kinahanglang magsige pag balik-balik og halad. Ano na siya? Nya kinsa maning nahiusa sa Ginoo? Ang maminaw og mobuhat sa pulong sa Ginoo, kay si Kristo mao man ang pulong nga nagpakatao. Kining atong lawas, tanawan ang inyong lawas diya. Kakita mo sa inyong lawas? Sa may na sa inyong lawas? Sa na diya? Na ay o, na asay lawas nga rin, no?
Na, di ay o, di asay dire. Na, ang kaning ulo, niya dinhi ang atong utok, niya dinhi ang huna-huna, niya dinhi ang kaalam. Nya diri dapita, diya diri ang lihok. Ano yun sila gut level. Kasagaran, kung atong ipahaom aning upat ka klase sa yuta, naiuban nato dinhi nga inig kadungog sa pulong sa Ginoo, arira diri kutob. Unsa may ang buhaton? Iyarang analyson. Iyabang analyson ba? Muna gitawag og philosophy, theology. So ang philosophy o ang theology, anhira na kutob. Muna kaming mga pari, kay ni-graduate pa mig philosophy, ni-graduate po mig theology, nagmasteral pa gyud, nagdoctorate pa gyud, peligro kaayo mi nga mabutang mi adtong mga naas agianan. Kay kusog kay ming mo analyze sa pulong sa Ginoo, pero dili makasud nga ri sa aksyon. Kotobra sa kotobra sa rationalization, wala ngadto sa transformation. Rational ba? Rationalization. Sige lag analyze. Anam sa uban ninyo karon dire, panalitan ikadungog ninyo anang moingon nga kung tamparoson imong pikas aping ipasagpa lang sang pikas. Amo sugod man ikag-analyze. Adi sad mahimo niya og ato sa nang buhaton. Adi man tingin na mo gipasabot ana gyud nga physical gyud nga tamparoson ka. Magsige na nag-analyze nya labi na gyud og nakahuna-huna ka nga ang imong bana manamparos gyud nimo nya imo nang gibuwagan sud na sa dugayng panahon kay gi-physical abuse ka, ngayon ka, di sa mahimo, yung natong klasihas tao, niya nga, irresponsable pa kayo, ako pa'y nangita, niya siya pa'y irresponsable, siya pa'y bisyoso, siya pa'y mangulatan ako, di mahimo mahimo na. Di ara nakutob dire, no? Niya ka mo, wamo ana. Kanang maingon ang Ginoo, ibaligya ang tanan ninyong katigayunan, o ang halin ihatag sa mga kabos, di mo magsigig analyze, ana. Ang kapadir, ug di na sa tamo analyze, mura na sa ta naghayop, wa na sa tamo gamit sa tong utok. Yes, very good. Sige, gamita ang imong analysis, pero ang imong analysis kinahanglan nga manaog nga ris kasing-kasing aron i-transfer wa naman ko sa kong utak tanawa, di wa na ko mugamit sa kong utok hinon. I-translate ngadto sa aksyon. Para nang balaod nga ay mo pagdag mga bata din hisod simbahan karon. O balaod na simbahan. Unsa man na? Naminaw ka na. Nya kutob ra ka analysis. Adi oy, wa man say COVID din higod, tuom ka ng COVID. Ada na mga bata oy. Sudla na nganom de. Tuom ka na, ilar ng istorya eh. Nya, inigabot diri, ingnon din ka dito sa imong kanang ato dihang anang frontliners, di ra ba pwede batasan? Ano pwede? Dito pikas pwede man dito? Hindi man pwede. Stricto sad na ning pariya eh. May ratag ma-COVID na siya. Nanay uban ingon ana. Nganong pugan man ko? Musimba man ko. Ang Ginoo lagi, wa man lagi magpugong sa mga bata. Analysis na hangtod man naglalis na lang tangtanan. Oh, naikusog kay tana, analysis. Labi na ning mga tiguang, wa say mga tiguang nga pasudlo simbahan. Mga matay na lang mi, wa mi gani kasimba na, wa na gani mi kakumpisal, nya maghilak-hilak dayon ba nga, sus mao gini akong gugma, kumpisal, ano ganyan ko ana. Musimba gyud ko, nya di ko pasimbahon, maunsa na lang ko ani. Ay, mang simbahan nga ayaw sud usag simbahan, wa talagog mamatay ka, isud man jud ang simbahan ikamatay nimo, misahan man gyapon ka. Osay maglisod tag translate into action sa mga balaod sa tao, balaod sa Ginoo, balaod sa simbahan, kay purti tang kusugang mo analyze. Sigihan natog analyze. Di ra ba ni kasabot kay ngatong utok? Di man ni kakuha sa gitawag natog kamatuoran gyud na kuan. Kutob ra gitas analysis nya human dayon balibad.
Sige, i-translate sa action oh. Mao na ni ang batuon. Ang batuon nga yuta, mao ni siya ang mga tao nga na-translate niya into action pero naa gihapoy nagpabilin nga conditions. Ang iya bang mind ba nagbutang og conditions. Sige, kung sagpaon imong pikas aping, ipasagpa ang pikas pero punan gani baos na kay abuso na na. Ana na siya. Sige, ibaligya ang tanan nimong katigayunan pero binlipod para sa imong panginahanglan. Oy, ayaw sad ang tanan. Mao na din eh. Sige, for better or for worse, in sickness and in health. Ano to? For richer and for poorer, till death do us part. Basta kamong duha, pero mobiya na siya nimo, ay wa na kay tulubago nanay, biya sa diha. Unsa pa may kapuslanan, nga tuan naman siya speakas babay. Nya ngano magpabilin pa man kadihag, magsigig honest ngadto niya, nga siya dishonest na kay nimo, uy pangitag imong kaugalingong kaayuhan. Pero naa siya, hala pag inunungay mo, bahala nagmasakitan. Akana, mo na yung mga gitawag og conditions. Mao na nga matod pa ni Jesus, mitubo tinuod, kusog tunod ang mga, bitaw Lord no? Yes Lord, ana. Pero inigabot na kunos mga pagsulay, kadtong imo mga conditions, maunay mulihok. Di na ni mada, di na ni. Sobra na sad ni, di na ni mada. Awa na, di gyapon kabunga. Taman, hay mo maron ana. Wa mo maigo ani. Ang sunod na sad, gi-analyze, iyang gi-translate into actions, daghan-daghan gid siyag mga gi-action, pero daghan sad kay siyag mga kabalaka. Tungod kay duna sad siya gitawag og pagka-possessive. Kana bang mangangko na ka pananglitan ron, sige ka og kana ganing ampo, Ginoo taga taon ko og kalampusan sa akong pag-eskwela. Yes, ni lampos na kapag eskwela, Lord, makatrabaho unta ko. Yes, nakatrabaho na ka. Lord, maka-put up unta kog house and lot. Yes, nanakay house and lot. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Lord, mas stable unta kong kinabuhi. Na stable na ka, nakapamalit na kag sakyanan, nanatadan. Unsa may sunod? Mingon na yung Ginoo, masakit kag COVID. Lord, please, ayaw taon, Lord, i-welcome ang mga homeless sa imong balay. Ayaw, Lord, pangawaton ni putir. Bataw na kong paningkamot ani Lord. Pangawaton o dyan niya akong kwarta, Lord. Ibaw, biya ka, Lord, mga kawatan, biya ka nandag ko. Ana, siya. Hala, higugma imong kaaway. So, di, Lord, uy, abusuhon ko. Ilugo niya akong yuta. Kanang nangilog sa akong yuta din. Niya, ako ra bagining gihaguag maayo, putir na akong paningkamot. Niya, ilugo lang ang mga buang-buang dagko diha. Ana. Mao na niya ang mga kabalaka. Ingon dayon nga, sige, alaga diri sa simbahan. Siya, daghan kay kong trabaho, Lord, pa ko'y himuunong report, di pa ko'y tiwasonon diri, nya mo eskwela pa ni mga bata, ihatod pa nako, din alang sa ko na mag-lay minister, oy, di lang sa ko mag-lector, oy, maundang lang sa ko. Ana, kabalaka. Maunsa niya ni akong anak, maunsa niya ni akong anak. Nga mingon din ang Ginoo, o niya, hapit na ka mamatay. Lord, Lord, please, taon, Lord, ayaw, taon, Lord. Ana, niya, stage 2 na ka. Lord, please, milagruhi, itaw ko, Lord. May tuod ko, Lord, nga naadyo kay milagro. Wag yun, imposible para nimo, Lord. Halo na yun, makuha ning akong kabalaka. Oy, mga buangon mong dagko. Mao na, di gyapon kabunga. Kay di man kakabuhat sa sugos Ginoo, kay gibabagan man kas imong kabalaka, mo na ang sampinit, mulumos. Nindot na gid unta kay kag mga pangandoy, pero malumos. Karon, kinsa man ning maayong yuta, matud pa diri, sila nga nakadungog sa mensahe, midawat og mipuyo subay niini. Wa nay daghang analisis. Ngano man, mensahe gunis Ginoo, maintag mensahe pa lang ning siyano. Maintag mensahe pa lang ni nila dihang mga choir o kaning akong mga sakristan dinhi kay akong analyson, pero mensahis Ginoo di na kinahanglang analyson. Unsaon man, puy-an ang pulong sa Ginoo, angay puy-an ug pakamatyan. Nya inigbuhat na nato ani mamunga tagdaghan. Pedro kalungsod namatay tungod sa pulong sa Dios 17 anyos, pero hangtod karon mabungahon ang iyang kinabuhi. Si San Roque namatay batan-on pa kayo, pating ito'y 30 edad, mabungahon ang kinabuhi. Si Jesus namatay tungod sa pulong sa Dios 33 anyos, hangtod karon mabungahon gyapon kay iyang kinabuhi.
Mao nang niingon diri, mubunga silag tagkatluan, tag 60 og tag gatusan. Way hunong ang pagpamunga. Di ba? Yang saman, gusto mong mubunga karon? Lingian ng imong tupad. Ingna siya, mamunga na ta. Mamunga na ta, Brad. Esther, mamunga na ta. Igabot sa inyong balay, ingna tong mga tao dito sa balay. Oy, mamunga na ta, oy. Sa unsa may bunga ato ma? Ingka, bunga ba sa pulong sa Ginoo? Siya, nya kanang imong sigig panugo, pulong na sa Ginoo. Ingka, di na siya. Sunod na lang na. So sa ato pa igabot niyo sa inyo, pulong sa Ginoo gyud mo ipabungaha. Kanang ingon panglaban na day, pulong na sa Ginoo. Panglaban na. Pulong? Ha? Ambot, pulong ba na sa Ginoo? Imo ba ng pulong? O kanang moingon ka nga, I love you day, asa man imong labhanan. Ang sana, pulong na sa Ginoo. Kana mo'y pulong sa Ginoo. I love you day, asa man imong labhanan, kaya akong labhan. So, kanais na ni mama. Kaya nga naman, ang pulong sa Ginoo, maghatag og kalipay, maghatag og kadasig, maghatag og paglaom sa mga tao. Inig-ingon nimo sa imong anak, manguyab gani ka, ako gyud kang paugdangog eskwela, bid-a ka kalakaw. Buanga ka diha. Sa maguyab-uyab ka? Bantay lang yung kada kung masakpan ti ka. Uy, napaong ang iyang kadasig, napaong ang iyang kalipay, napaong ang iyang paglaom. Mas may pag imong ingnon, day, dong, mo, gusto na gani mong manguyab, sultihi lang ko. Saan kayo masaya, suportahan ko kamo. Ay, sus, maglayat-layat, yes, makapanguyab na dyan ko, ani. Sunod tuig, mabdos na yun. O, di na sila in paglaom. Kaya ang matagbata, paglaom na, di ba? The youth. Di ba? The youth is the hope of our nation or the hope of the world. The youth. Nya din man nagagikan ang youth. Sa pagkamabdos. Nya imong anak, youth pa man, namabdos na, sayo kayong namunga. Ikakanib, abot kinig sa isinta ang bunga, ani. Sayo ko kayong sugod og bunga. Ika po doon paita sa daan. Sana, ay nalag analyze diha lagi. Higugmaan na lana. Ana ha? Mangyapon mo musanong. Sige, nindog na ta. Mga igsuon, magampo kita sa langit nung amahan nga pinaagi sa iyang bugtong anak, ihatag unta sa Ginoo ang atong mga panginahanglan. Uban sa mapaubsanon nga mga kasing-kasing, moingon kita, Ginoo, patalinghogi kami. Ginoo, patalinghogi kami. Nga ang namunuan sa simbahan, mahimong sumbadan sa katarong ug kaligdong sa katawhan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghogi kami. Nga ang tanan magtinabangay sa pagpalambo sa atong nasod, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghogi kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19, makabato na og hingpit nga kaayuhan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghogi kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton, ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay, ug nga mapanalipdan sila, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghogi kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghogi kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghogi kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghogi kami. Nga ang mga nangamatay makapuyo na sa kiliran sa Ginoo,
Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghogi kami. Makagagahom nga Dios ug Amahan, dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy namo dias gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Blessed are you, Lord, God of all creation. Thanks to your goodness, this bread we offer, fruit of the earth, work of our hands. It will become the bread of life. Blessed be God, blessed be God, blessed be God forever. Amen. Blessed be God, blessed be God, blessed be God forever. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa among kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata nga manuluyon ang among mga halad, nga sa pagsantos kanamo imo untang itugot nga magluwas kanamo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaaw sab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay og matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Hesukristo ang among Ginoo. Gihandom namo ang iyang kamatayon diha sa gugma, gisangyaw namo ang iyang pagkabanhaw uban sa buhing pagtuo, gipaabot namo ang iyang pagbalik diha sa himaya uban sa malig-on nga paglaom, ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw, o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alag kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik ngani.
Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo ang kabi nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga relyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi ng among gihandom karon ug kadto sang wa nay naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, og sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit nung amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahanamu nga nasa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong ginharian, matuman ang imong dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Ug pasaylua kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa pagsulay. Hinunua, luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Maanaaw sab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami.
Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami. sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako ang ngay nga mukalawat kanimo, panipamulong lamang kung mamaayo. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Into your hands I commit again with all I am for you, Lord. You hold my world in the palm of your hands, and I am yours forever. Jesus, I believe in you. Jesus, I belong to you. You're the reason that I live, the reason that I sing with all I am. I walk with you wherever you will go, through tears and joy. I'll trust in you, and I will live in all of your ways, your promises forever. Jesus, I believe in you. Jesus, I belong to you. You're the reason that I live, the reason that I sing with all I am. Magampo kita. O Dios nga makagagahom, itugot kanamo nga sa pagdawat namo sa imong grasya nga makabuhi, maglipay kami kanunay sa imong hatag. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasyo Imperata. O Dios, among amahan, nisangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami batok nining COVID-19 nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliyo po kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya nining maong virus ug sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan
ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong pandemya. Nangaliw po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria panabang sa mga Kristiyanos, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa pagkamabungahon. Niya mahitabo ra ni siya kung di ta magsigig analyze sa pulong sa Ginoo, kung dili magsigi hinuog kat-on unsaon pag-practice niini. So kada human natog misa dinhi sa buntag ato nang dadon ang Blessed Sacrament ngadto sa atong Adoration Chapel. Gidasig mo nako nga mo spend sad mo og time mga siguro 15 minutes to 1 hour nga mo himo sa inyong adoration to the Blessed Sacrament. Nya kamo mga online parishioners na dili makaadto sa simbahan og sa Adoration Chapel, dihalas inyong altar. Ang mubiya ka basta na nimo mga buluhaton. Nya mo lingkod ra ka didto dili magsigigyaw-yaw. Unya maminaw ra kas Ginoo ug makigistoryas Ginoo sa imong kasing-kasing in silence. Kada adlaw atong gahinan kay mao ni makapasuod nato og samot sa Ginoo. So human sa final blessing, mao nang ato dayong kantahon ang usalutaris o mangluhod ta. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaasab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Luhod. O salutar res hostia, quae celi pan des hostium, vila primum hostilia, darubur fer auxilium, onetre noque dominum, et sempiterna gloria, qui vitam sine terminum, nobis done in patria